Watch at your own risk. Ang mga sumusunod na eksena na inyong mapapanood at mapapakinggan ay char lang. Ganon. Kuya Renz! So, hello guys, hello Philippines, hello world. Maadyong hapon kay hapon naman guys na ato man nakita jud guys nga haponan ha. Karon ang oras nato is 4:54. So hapit na mag alas 5 pod. So before ko magsugod sa atong content karon guys, kay nakita mo jud nato ang atong title karon nga mag-reaction tag TikTok sa mga bagets nga nag-TikTok ng mga bagets guys, bagay murag ako guys kina part mo jud kung anong mga bagets kita so ato lang tong suwadyan og reaction guys kung sa atong reaction dan nila. Unsa guys, malagi to ang reaction ta sa TikTok, mga TikTok man sila guys, mga bawa marag mga concert guys, mga trending mga TikTok ba, mga sikat-sikat mga followers. So nag-observe ko guys, so nagtuan mo jud ko, nag-search po sa mga ng TikTok ba. Wala karami so atong kuan guys, atong susihor ko sa atong reaction. Diya karami pat na magsugod lagi. So dako deres kabasakan guys, na nakita ko og area. Diya ani man nakita og area guys nga murag nindot-nindot pod. So na manin ako sa kabasakan. So ani ko naglingkod diri kay og adto kos bay karabing perting sa mga mga bata aliwaros lami pang kunuto nagbugan. Karabing aliwarosa man ang ana lang ko mag video reaction kay lami pug hangin kay fresh pug hangin diri sa gawas kay lami lagi pa nas bukid kay lami pug hangin. So karon lagi before ta magsugod lagi diyan ta magsugod lagi. Murag patriling pagin ta guys ba. Grabe. Patriling pag atuang kanang reaction video sa TikTok. So kani mga tawhana murag joy jud ni guys. Mga gwapo, lami kayo mo igwad-igwad. Grabe ka mo igwad. Di mo ka mao guys mo igwad-igwad. Mo ka mao. Ba masa nila guys, kapag yung lubot guys murag mo igwad ana. Kamao sunod ko ana guys ang suwadyan na sunod ko ana suwadyan. Mo igwad-igwad ba po ana. Kaya kamo sa mo igwad guys nga ana magang lubot, unjag ako kadi man ko madamag ang lubot. Di ko kamao pod guys, kamao pod sila mga bagets pod mo. TikTok po ni sila, marag mga anad po sila guys, mga anak og dato. Ja, ani po guys sa mga TikTokers marag ag ubanda ni mga vlogger ag ubanda ni. So ato nang sugdan kay di na patupad dugayon kay ato nang sugdan kay lamig ilang pag igod-igod sa lubot, mo reaction ka. So ato nang sugdan, so let's go. Ato sugdan nara. Ito ba na? Tura. Iguan na. Pang. Yung kamawag nga nila ha guys. Matay pa. Sweet yan. Uy, iyat jadi mo sa iyat ni. Nais ko guys. Nag-TikTok nga ni ng likit. Ay, guwapo ni. Tuara ring keut na. Ara ka ihid kay maputod na pud ni maka-disturb. Dai kaning aho Nang adtura ka.
Ano nang ihatag adto? Ano nang ihatag? Si Alex man yun. Ito na Allah. Jam Morales man yun. Ito na, ikot-ikot naglubot. Ah. So mara to guys kay igwad so murag grabe ilang pag igwad guys. Uy, grabe di ko kamaon nga to guys. Murag hapit na makita ilang giingon nato. So mara mo to guys ang na kuan guys sa tan-aw karon so grabe murag wa koy paniot gud ko na. Lindot po sa tan-awon guys kay na igwad pod. Abi murag ako siguro mo suway dito murag di ko kamao siguro pod kay nag-igwad guys pag malutag atong bakbakag mo good igwad kama po sa may igwad sa Diyos Ginoo ko lawas pa imo lawas repunan labi sa ganun lang guys ganahan po ko magka-abs kay ganahan ko magka-abs pero unsa magka-abs magkaon-kaon way kaon to ganahan ko sa ano pa na magka-abs nga di magkuan sa nagkanong tuog nang di magka-abs so magpa-abs ko sunod magkuan ko mag-set ko adlaw og oras mag-abs ko dani kay ini mahimo ngani TikTok kunja na napakita og abs ora na iso ko mo nang motivate ko ba marag magpa-abs ko ani mo na motivate ko guys lami man po na abs day guys tin-aw na lang sa kalaki pero di mo sa perfecto po guys ay pakitaan lang po natin sa ag-isa attitude lang pakitaan ko grabe pero tinod lang guys kani ang gibuhat ng video reaction dili as in nga kanang type na ang lalaki pero nag-reaction videos ko guys kay of course I'm bagets so nag-reaction videos ko sa mga TikTok mga content sila guys mga daghang followers so nag-reaction videos report ko kung lagi po musuha lagi po tayo TikTok kung kamao lagi po tayo TikTok masaan ba ni so maraming siguro to guys atong TikTok karon maraming video reaction so murag mo ulit dani kay ang cellphone gikuha na nang marami akong cellphone guys nag listen mo good guys kung mag video reaction nung way sa ka cellphone mo na nahuam ko nja ang iuli kay pagkita sa iyag tawag na ko nja bunalan nja ko na balik yung cellphone ha mami me so ang suring hatod ng cellphone guys so maraming siguro to guys so adong hapon nung balik so don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. This is Kuya Renz again. So unta guys, katong mga hilig og TikTok diha. Pag TikTok na mo diha kay basi kadugay matitok ninyo. So guys. So mara to guys, ayot nalingaw mo sa video reaction sa TikTok. So kita-kits lang po ta guys sa sunod nga vlog nato basin dai pog nakoy makauban nga mga kuan mga vlogger po so mag-upload lang kanon so maraming so guys daghang salamat and don't forget to like and subscribe lang po sa aming YouTube channel so this is Kuya Renz so see you for the next vlog bye bye